bag-o patang ni kanta og himaya sa Dios didto sa langit. Kasabot mo og unsa ng pulong himaya or glory? Glory to God, himaya sa Dios. Kinsay nakahibaw, taas ang kamot. Pariham data mga bugo. Wa mo kay bawa na i-google be, i-google. Google ba yung na Google what is glory? Ina. Sige na ba, may na lang na makagamit mo og cellphone nga tinarong. Bright man kay nas Google. Kanang glory, kanang himaya, mao na ang kinatibuk-an sa kahalangdon sa Ginoo. Naadiha niya ang gahom, ang kusog, ang wisdom, ang immortality, mo nang makaingon tang himaya gyud. Nya kung tagaan gani nimong himaya ang usa ka tawo, imong i-glorify ang usa ka tawo, pasabot kanang tawhana is extraordinary. Extraordinary na siya. Gilingiya imong tupad. Ing na ordinary ka o extraordinary. Na. Lingiya ba? Extraordinary. Kanus aman ta mahimong extraordinary. Sama nang nidaog pagka senador. Kung sa may tawagan na nila, ordinary persons or extraordinary? Na-elected ka pagka presidente sa Pilipinas, unsa man ka, ordinary o extraordinary? Hinay man kayo magtingog. Na-elected ka pagka barangay konsihal, unsa man ka, ordinary, extraordinary? Extra. Na-ordin ka pagkapari, parehaaning nagwali karon, unsa man ordinary, extraordinary? Nipalit kag slot, unsa man ka, ordinary, extraordinary? Extraordinary. Sa ato pa, dili ka kauban sa ordinary. Karon si Jesus, pagkatao niya, natao lang sa pasungan, way balay nga tarong, porting pobriha, wa gani ka eskwela. Unsa man to siya? Ordinary, extraordinary? Kusga? Saan nangamatay na mo? Ordinary. Ordinary ra. Muangay ra ba? Kanang wa siya special. Karon niingon siya diri sa atong ebanghelyo, paglakaw yung Judas, kay moadto nas Judas sa mga tao nga mudakop ni Hesus. Kadtong paglakaw ni Judas during the Last Supper, kaning hisgutan sa ato rong ebanghelyo, mao na to ang iyang pagbudhi ni Hesus. Nya ang gisulti ni Hesus, niingon siya, sa tiyang gisulti? Sa nakalakaw na si Judas, si Jesus miingon sa iyang mga tinunan katong nahibilin, karon ang himaya sa anak sa tao gipadayag. Mahimo na siyang extraordinary. Ngano man, kay iya nang mapakita nga ang iya daing gugma talagsaon. Ug unsa may klase siyang gugma, kamao siyang muhigugma sa magbudhi niya sama ni Judas. Wa gid siya masuko ni Judas, iya gyapong gihigugma. Gilingiya imong tupad ing na mahigugma ka sa magbudhi nimo. Pangutan-a ba? Mga asawa, kinsa ninyo dinhi nga iniglakaw sa inyong bana padong sa kabit, muingon dayon mo, karon ipadayag na ang himaya nako. Taas kamot. Pasabot, di ka masuko, muingon hinoon ka, mauna ni ang higayon, nga ipakita nako niya, unsa kadako ang akong gugma niya, nga bisan pag ang iyang kabit, apilo nako higugma. Muna na. Muna gibuhat ni Jesus. Na, mga yawan noon ay nilingo-lingo na siya. Di naman tao, di naman tao. Naman sa ako nakitaan nga ni Honghong, mao din ay buhaton. Buhatan na si imong bana. Buang ka diya. Ordinary ra mo.
Ordinary. Extraordinary gyud. Mao na nga niingon si Hesus, paghigugmaay sad mo, mao na ni ang akong sugo. Ningon na nanamilit naman siya kay patyuno naman siya. Gibudhian naman siyang Judas, mamatay naman siya. Mao nang niingon siya, di na ko magdugay. Pero na ako'y bagong sugo nga ibili ninyo. Paghigugmaay mo sama sa akong paghigugma ninyo. Pasabot, higugma asad ang mga Judas sa inyong kinabuhi. Aron mahimo sad mong mahimayaon. Ang tanan na to mga santos, pulos gini sila gisakit, pulos gini sila gipaantos o gipatay ang uban. San Vicente nagantos, San Lorenzo Ruiz nagantos, gipatay pagyod, San Pedro Calungsod. Karon ato na silang gihimaya. Gani inigpista nila, kanta din tag glory to God in the highest. Si Kristo gipatay sad. O mo na kada Domingo kay para pista manis Ginoo kaning Domingo, ato gyapon siyang kantahan og glory to God in the highest. Kinsa dinhing mga asawaha sugod karon, inyo nagyong higugmaon ang inyong bana kada adlaw, ingnon gyud ninyo siya nga maging sino ka man, mamahalin kita. Tasa kamot. Kusga ba? Ano mo? Anong tulo raman kabuok? Wa mo'y ayo. Mga bana, kinsa ninyo dinhi karon, sugod karon, magsige na gyud mo higugma sa inyong asawa, moingon gyud mo nga bisan pag unsay batasan ana niya, ako gyud ang higugmaon. Ta sa kamot mga bana. Una, daghan-daghan ang bana. Pero jute ra gyapon Sa mga na-elected nato rong mga officials gikan sa senador hangtod sa konsehal, kinsa kaha nila ang anda mo higugma sa ilang mga kaaway ug sa mga buangon nga mga Pilipinos. Naa kaha? Naamay ni daog sa kang Duterte nga team, naasay kang Marcos nga team, naasay kang sa to nga team usa? Ilang Lini nga team. Hain ka ana nila ang kamaong mohigugma sa mga Judas sa ilang kinabuhi. Mao na sila'y makahatag og kaluwasan. Matod pa sa unang pagbasa, niingon si San Pablo, diri sa atong unang pagbasa, og naminaw mo, niingon siya diri, nang lakaw sila ngadto sa lain-laing lugar, og unsa may ilang gisulti, sa to'y gisulti nila, niingon diri ilang gilig-on nila ang mga tao, pinaagi sa pag-ingon, kinahanglan moagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Moagi gitag daghang kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Kinsa ninyo dinhi ang gustong mosulod sa gingharian sa Dios? Taas ang kamot. Ang di mo isa adto sa impierno, sige na. Kahinay. Ingon rabas Kristo, ang dili mo dawat nako, kinsa tong mauwaw nako, sa to, giunsa na niya pagsulti, kinsa tong mauwaw mo angko nako dinhis kalibutan, ako sang ikauwaw didto sa langit. Ang dili mo isas kamot, inyong gikauwaw si Kristo. Sige, last na lang ning chance. Kinsa ninyo ang gusto nga, sa to? Musulod sa gingharian sa langit. Taas ang kamot. Wow, very good. Sige na, paubos na. Pwede na mo mga matay. Ana, ayaw kahadlok. Di ta mahadlok magpakamatay para sa Ginoo. Di ta mahadlok nga magkalisod-lisod og sakiton para sa Ginoo. Kay siya mismo nagantos, naglisod-lisod ug nagpakamatay para nato. Muna diri sa atong ikaduhang pagbasa, niingon diri si Hesus ngadto ni Juan, mao na ni ang bag-ong langit ug bag-ong yuta. Kung makasud mo dinhi, ako nang pahiran ang inyong mga luha, wag tango na nako ang inyong mga kasakit. Mo iyang saad sa ikaduhang pagbasa. Niingon diri ang Ginoo, karon
ang puloy-anan sa Dios ania na sa katawhan. Magpuyo na siya tipon kanila og sila mahimong iyang katawhan. Ang Dios makig-uban kanila og siya mahimo nga ilang Dios. Pahira niya ang ilang luha og wala nay kamatayon ni kasubo, paghilak o kasakit, kay nahanaw naman ang daang mga butang. Karon gisakitan kayo ang mga Filipinos aning atong pagka wa nay klarong trabaho, mahal kayong palitonon, wa madayon ang 20 kilong bugas niya. Karon padung na sa sting-uwan, basig mubaha na sa nigmaayo, wa pa maklaro og nana bagitay flood control niya. Karon ang gihisgutan sa atong mga bag-ong elected, impeachment lang gyapon, ang daan lang gyapon nga butang puol kay paminaw ng impeachment. Kanusa pa man sila muatubang sa tinuod nga problema ngano magma-impeach ng Vice President. Mubarato na ang presyos palilutonon, mawagtang na ning mga drogas nga ni kuyanap karon, kining mga tulis o mga logos karon nga nag-anam na sa kadaghan, mawa ni inig-impeach anang Vice President. Muatubang unta ta sa tinuod nga problema. Ang bag-ong butang, unsa man, pahira nato ang luha sa nag-ilaid sa kalisod natong mga kaigsuonan karon. Dinhi ay nagtampuog na ng ato dihang mga request, na request para lungon, para eskwelahan, para sa ospital, na paibalay kuno nilang gubaon, anhi intaw dinhi magyampungan. Nya, inig-ana ngadto sa sibot aning na naglingkod, lingiw-lingiwan lang sad, samot na kitag ka, short ani. Di ba? Ngano man tungod dis kalisod nato, nya impeachment maoy makaluwas ani. Ha? Ang pag-impeach anang Vice President, ang pagpapriso anang former President, ang pag-persecute anang imong political opponents, mao nay makakuha niya, mo gasto dayon tag milyon, bilyon para ana. Dayong eleksyon, manghatag dayon, panon sang mga halag init kayo, panon yun dito, maunay makaluwas nato, dili. Ang paghigugmaay, ang pagpasayloay, ang pagtinabangay sa atong kinabuhi, isip mga Pilipinos, isip mga Kristiyanos. Maunang naingos Kristo, paghigugmaay kamo, aron mailhan nga kamo akong mga tinunan. Gugma ba na ang pagsigig dinautay? Kamong nidaog sa eleksyon, ang inyong mandato, mao ang paghigugma sa tibuok katawhan, dili lang sa nibutar ninyo, subay-subayon din na ninyo, diin mo nidaog anang mga barangaya, diin mo napildi anang barangaya, lisod-lisoron dayon ang diin mo napildi, mga buangon mong dagko. Inighumanan ni mo, ikahumanan ni mo nga na-proclaim na kang nidaog ka, ang tanan nagi imong higugmaon, ang hudas o ang dili hudas sa imong kinabuhi higugmaana. Maunay mandate diha. O sa mga nangapilde, unsa man sa ibuhaton, ay namo pagsigig daot sa nidaog. Paghuwat tala mo sunod, kay mapilde na sad mo. Unya unsa man sa ibuhaton sa nidaog in relation sa mga nangapilde, ay namo pagsigig yubit-yubit diha, ingon na mao na. Ayaw. Higugmaa sila, kay part na sila sa imo karong alagaran, dili daog-daogon. Kay imo gay nang buhaton, sunod eleksyon, tagak yun ka. Wow. Ay pagsalig. Kay daghan rong mga lig-on kaayo, natumba sa ilang lig-on kunuhay gibarugan. Gitumba lang, ugwa gyoy klaro. Mao na. Gilingya imong tupad. Ang di mo lingi, dritsos impierno. Gilingi Inasogod karon. Sige naman. Nasugod karon, mag-antos nako para malipay ka. Ingna ba? Nasugod karon, mag-antos nako para malipay ka. Mingon din na imong tupad, tamparuson tanong ka diyang buwang ako. Ay nalang nagtuho Basta mag-antos na ka para malipay ng imong tupad, congratulations. Nya ang mubuhat ani, manindog ta.